Pag kita nako sa pipila nga nakasaksi sa ato karong gihimo nga Paris Youth Day gikan kagahapon hangtod karon, nangutana dayon ko, kumusta man ang PYD? Yes, Father, success. Ana dayon, lipay kayo. Lingi ako no imong tupad ina buhi pa ka? Buhi pa? Ah, ayo. Ang naka-appeal, success. Dinhis kalibutan, taugunday na nato ang mga kalampusan sa atong mga gibuhat nga success. Tinuod gyud na, success. Pero ayaw kumpiyansa anang word nga success dinhis kalibutan, kay basig maurasan na imuhatag nimo og failure. Si Job, successful kayo iyang kinabuhi, isip nagsunod sa Ginoo. Niya tungod sa iyang kasuccessful, wa siya ka-anticipate nga naa di ay yawa. Nga ang yawa di ay buhi dinis kalibutan. Nilingi ay mong tupad be. Inaay duka-duka diha kay naay yawa. Ina. Bisag wa kay tog gabi eh, kalab kamong nag-appeal atong PYD, ay duka-duka kay naay yawa. Og sa dihang wa kabantay si Job ngang yawa de buhi kay kalibutan, giatake siya si yawa, gipatay ang tanan niyang mga anak, pito ka anak, hurot yung kamatay, dungan, hasta pang iyang mga kahayupan, hasta ang iyang mga katawhan na purting daghana, hurot yung kamatay sa usalang kaadlaw. Posible man karon gud mga matay ragit ang tanan. Kausara ta. Posible ba dili? Posible na dili? Posible oy. Posible yung kayo. Kajutay ra nato din eh. Dungan maganito kamatay ang 1,500 bato. Katong na tumpagan sa mga landslide, paglinog. O katong naigo sa tsunami. Katong naigo sa storm surge. Di ba? Katong naigo sa paglinog dito sa to, Phuket Island ba to? Sa katong unang tsunami sa una. Daghan kayo to. Abot ko to 100,000 siguro to. Hurot kamatay. Kani pa bang niya nga umagini kaabot gani nag 20 kabuok. Pero pagkahitabo ato, nagsigig sulti si Job. Iyang gipangutanag maayong Ginoo, nganong nahitabo man eh nga nagbinuotan man ko nimo, wa man ko magsupak-supak nimo, nganong nahitabo man eh pasabta ko. Hangtod gyud ang Ginoo mipakita niya. Og sa atong unang pagbasa karon nakaingon si Job, kaniadto nakabati rakos gitudlo sa akong isigkatao, sa akong katigulangan. Pero karon nakita na ginti ka Lord, nauwaw kay kos akong pagsigi og sulti og sigi giyaw-yaw sa mga butang nga dili gidi ay nako masabtan. Ang pamaagi sa Ginoo dili nato masabtan. Nya matod pa diri sa atong ebanghelyo, gililong ni kept hidden gikan sa mga taong maalamon. Kanang mga tao ba nga mga bright, kanang mga tao nga centered kaayo sa success dinhis kalibutan. Dili kakita sa kamatuoran sa Ginoo. Muna ingos Kristo, gililong ni sa amahan sa mga maalamon o sa mga makidaadmanon. Kanang kusugitang mo measure sa itong kinabuhi in terms of success. Karon pag ingon gyud ni Job nga nauwaw kay ko, nagbasol ko sa akong mga sala Lord, naglingkod na kog abo, nagbulibod kog abo, nagsulob na kog sako, timailhan sa akong pagbasol, nganong gasigi kog pangutana nimo, gusto na kong masabtan ang imong mga pamaagi nga
di man di ay ko capable nga mo sabot ana kay gamay ra kay ko ikumparar sa imong glory. Pagsulti ni ani unsa may gibuhat sa Ginoo? Wa mo na minaw sa unang pagbasa. Diyon sa mas Ginoo eh. Ana patay na. Ang gibuhat sa Ginoo ang tanan nga gi kuha sa yawa gikan ni Hob. Gibalik sa Ginoo, gipilo-pilo pa. Ang pito ka anak na himong napo, giputangan pagyog mga babay, na purti kunong guwapaha, wa kunoy babaeng ingon katahom sa tulo ka anak ni Hob. Nya, giuli sa tong pito ka lalaki. Giuli ba? Gipunan pagyog babay, nilingya imong tupad, ingna imong paminaw, guwapa ka. Ingna ko naman. Kablita ba? Labi na giyog natuog na naing na guwapa ka. Wa kuno'y makatupong sa kagwapa ni atong anak ni Hobo eh. Pertig yung guwapa. Bisan pagka nang atong gideclare nga Miss Universe, di kinakatupong kay gibutang na gunas Bible nga wa giyoy makatupong sa ilang katahom. Di na to ma-imagine. Kay pagbuot man to sa Ginoo. Una, on sa pagyod. Giuli ang iyang mga kahayupan nga nawa 10 times. Among 10 times ba to? Og labaw sa tanan, gipunan pagyud ang iyang edad. Tiguang naman to siya. Pagkahitabo ato, gipunan pagyud ang iyang edad og 140 katuig, 140 years. Nga nakakita pa siya sa mga anak sa iyang anak og sa mga anak sa iyang apo. Nindot no? Mao na ipamaagis Ginoo. Ang gustos Ginoo, magsige ra gitag sunod sa iyang isugo nato and everything will follow. Mao ba na natay kantang seek first the kingdom of God and everything you do or you want or you need will be given to you. Mao na kamong mga batan-on nga ni-appeal sa atong PYD, labi na gyud mong aktibo pa hangtod karong orasa. Congratulations kay inyong gisunod ang Ginoo. Pero doon na panisumpay, inighuman ani karong PYD, musunod pa ka mo sa Ginoo? Di ka mo magsigig tubag-tubag sa inyong parents? Di ka mo magsigig kuyog-kuyog sa inyong uyab, niya maghimo na sa mga laway? Inyo kang i-preserve ang inyong purity and virginity, both body and spirit. Ha? Uy, di ka mo mag-cheating sa inyong pag-eskwela. Di ka mo mangilad sa inyong parents nga naay mga bayronon, nga wa di ay. Inyo ra deng gastohon. Naadiha ang struggle. Og mauna na ang gitawag og kinabuhi nga gasubay na dalan. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo, ipadanag ang imong naong kanako. Karon gipadanag nas Ginoo ang iyang naong. Sa ato sang pagnobina, pista sa Berhin sa Santo Rosario, gipadanag sa Ginoo ang iyang naong pinaagis mahal nga Birhen Maria. Mututok batas iyang naong o dili? Mutanaw mo o dili? Gilingya imong tupad. Tanawa ang naong. Tanawa iyang naong ba? Niya, pangutan siya, na nakita na ni mo sa akong naong ang Ginoo. Ina ko no. Ina niya, ni Marcas akong naong ang Ginoo. Ang mga apostolis ni Kristo o katong mga disipulo nga si Tinta Kabuok, iyang gisugo pag-adtos tanang mga katawhan o pagpapahawag mga yawa. Nibalik silang malipayon. Yan, niingon dayon sila, Lord, success. Ang mga yawa
namiya sa dihang among gisultihan nga pahawa diha, exorcism, nawa ang mga yawa. Lipay kay sila nga naana sila'y gift of exorcism, nahimo na silang mga exorcist, gipawagtang ang yawa. Ila pag yung giayo ang mga masakiton, lipay kay sila, success Lord, success. Pero unsa may giingos Ginoo dire, gitagaan ta mo gahom nga way makaunsa ninyo bisan pag ang tanang gahom sa yawa. Apan ayaw kamog kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan na hisulat dito sa langit. Your names are written in heaven. Magunsa mag makapapahawa kag yawa dinhi, nya at diin mayawaan ragyapon ka. No. Magunsa mag overnight vigil ta, nya inighuman mayawaan ragyapon. Wa masuwat atungan dito sa langit. Ang mahal nga birhen na maintain niya ang iyang ngalan nga nasuwat sa langit, kaya ang iyang unag yung gipaningkamutan ang pagbuntog og sala. Dili lang sakit, dili lang gahom sa yawa ang atong buntogon kanang exorcism, healing. Okay mana, success mana, makapraise the Lord man ta ana. Pero pangutana sa imong pagbuhat ana, wa ba kay sala? Wa ba ka masina? Wa ba ka masuko? Wa ba ka mamakak? Wa ba ka maghuna-huna og mga dautan? Kay nagbuhat kay ka ana, mapapas ang imongan dito sa langit. Gikatapos ang lingi sa imong tupad. Ingna, dili ko gustong mapapas ka. Natabangan ti ka nga di ka mapapas. Na ha? Nya unsaon na to pagtabang nga dili mapapas ang atong isig katao, higugma agyod ang imong isig katao. Kung makasala, pasayloa. Kamong mga ginikanan, ang inyo rabang style, mausad na akong style, kung makasa atong kasaban, ato paganing kulatahon, dili na makasulbad, maapil na hinuuntag kapapas dito sa langit. Kanang nakasa, higugmaa. Kanang nakasala, pasayloa. Kanang nakasala, antusa. Kanang nakasala, pakamatye. Samas gibuhat ni Kristo. Nagpakamatay siya para natong mga makasasala. Aron ta, masuwat dito sa langit.